May padala og sulat si Cebu City Councilor Winston Pipito ngadto kang presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. paghangyo nga i-prioritize ug paspasan ang paghuman sa bus rapid transit kun Cebu BRT project. Matud ni Pipito, kinsa mo'y chair sa Committee on Transportation sa Cebu City Council nga gipadala niya ang suwat ni atong Pebrero 8. Tinguha usab niya nga personal nga maistorya ang presidente kalabot sa BRT. Kini aron makumpleto na ang maong proyekto sa di pa usab mapupos o ma-expire ang gilon nga budget niini sa World Bank karong 2026. Giparehag ni Pipito nga usa ka dakong tabang sa pagsulbad sa problema sa kahuot sa trapiko ang BRT dinhi sa Cebu City. Kinumduman nga niadto untang Nobyembre gikatakda nga muduaw sa Cebu City si Presidente BBM aron sa pag-inaugurate sa BRT. Apan tungod sa pag-igo sa Bagyong Tino, gisibog kini ngadto sa December 12, 2025. Apan wa gihapon mahinayon. Dapat makomplete jud ni ang mahuman jud ni ang BRT para ma-realize sa mga tawo kung saan siya ka-effective ug sa kanindot. Karon ang nahuman nga phase 1 dili siya enough para ma-appreciate sa katawhan kay mumo ra man kaayo nga area. So that is to be completed ang phase 2, phase 3 and phase 4 para ma-complete jud siya. If I have to go to Malacañang personally just to talk to him nga please make this a priority, a national priority. Kasi Cebu is like the second biggest metropolitan sa Philippines and wala tayong effective nga mass transport system.